nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi. Nagpasting siya, wala siya kaon, wala sulod ng tiyan, wala po naginom og tubig. Yaning panahon na giingon ang Bible gitintal siya sa yawa sa maong ni Satanas. Kay aning panahon na magsugod manggod ang buluhaton ni Ginoong Jesucristo ay bago sa kalibutan unya gusto sa kaaway nga babagan ang maong buluhaton nga gihatag sa Ginoo ni Jesus. Nas tong kinabuhi pod magbantay ta kay diri sa kalibutan wala lang ta nagpuyo kauban ng mga tao. Pat naa ang yawa ang demonyo nga kauban niya para kitang tanang gumpon, hadlokon og tintalon or kitang tanan mga igsuon makabuhat og mga pagpakasala ay babaw ning kalibutan na. Mo na ingon ang Hosea 4:6 nga kining nalaglag ang akong katawhan tungod kay wala sila kaalam. Ya ang kaaway mga igsoon nga maong yawa gusto niya nga mahimong garante sa mga butang aning kalibutan na ilabi na sa mga pulong sa Ginoo. Mga bitanang daghan kay mga madisgrasyas kinabuhi, daghan kaayong makasala, mapukan, mapriso o makabuhat og grabing kining pagmahay sa kinabuhi tungod kay wala sila kaalam gikan sa mga pulong sa Ginoo. So ning kagabion tuguti ko nga magwali sa pulong sa Ginoo unsa gayud kay importante ni mga pulong sa Dios. Amen. Una makampo ta una atong ipanangit sa Dios ang kaalam o ang tandog sa Ginoo ning kagabion. Lord, amo kang gipasalamatan ning kagabion Ginoo imong gihatag sa kusog sa panalangin sa tanang pabor nga imong gihatag Ginoo. I pray nga imong pasiluon una ang mga sala Lord o hinaot hugasan minimo pinagi sa mga milig nga dugo. Holy Spirit, magtandog ka ning kagabion o magpamuhat ka Ginoo. Hinaot nga walay babag sa sala Ginoo o babag sa unsang mga butang aron kami dili makadungog, makasabot sa imong mga pulong. Hinaot nga maghari ka sa mong kinabuhi, dili ang sala, dili ang prinsipyo, kundi ang imong pulong o kamatuoran Ginoo may maghari sa mong kinabuhi. Lord, hinggan po gitugyan gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. So may gabi sa makausa, so baliko na po atong isgutan the importance of God's words. Kanang atong isgutan nga kining unsa ka importante ni mga pulong sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Kaya daghan sa mga tawo karon nga moangkon sila nga Kristohanon sila gani ang Pilipinas gitawag siya Asian country in the Far East. So mga Christian yung mga Pinoy pero kanang yung makita mga igsoon nga ang Pilipinas yes Christian country siya pero religyoso di ay ngano man daghan kay mga tawo nga nagsunod sa gisugo sa simbahan gisugo sa usa ka tawo pero wa sila nagsunod sa mga pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia. Ang Biblia mga igsoon sinulat sa tawo pero gikan ni siya sa pangunahuna sa Ginoo na iyang gisulat aron ang mga tawo dinhi sa kalibutan dili malinla o dili malimbungan sa sala. Amen. Muna nga kagabion ang Bible nagsulti nga unsa gayud kay importante ang mga pulong sa Ginoo. So ingon ang Bible sa Matthew 4, ingon siya unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Didto nagkuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi unya gigutom siya. Unya ingon ang Bible sa verse 3 og giduol kaniya ang yawa nga ingon anak ka man kaha sa Dios imo ang pan kining mga bato. Yawa ng bato imong pan kuno. Mitubag sa Jesus ang kasulatan nagingon ang tawo mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Ginoo. So, ani panahon na tungod kay gigutom si Jesus, gitagaan siya og bato sa kayawan siya nga kung anak ka sa Ginoo, himua ko ning bato ngadto sa pan. Di gusto sa yawa nga si Jesus mukaon og pan kay gigutoman siya. Pero gitubag siya ni Jesus nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang. Kaya atong panahon na mga igsoon kini mga Hudiyo, dili para sa ato nga bugas atong kinaon. Ilaapan ang ilang pagkaon, buntag, paniudto o panihapon, snacks, ang ilang pagkaon pan. Okay ba? Unya, silang nabatasan nga ang tao, huna-huna magud sa tao nga dili way Dios sa kinabuhi. Nga ang mga pagkaon ibabaw sa kalibutan, mo'y makabuhi nato insakto man pod. Dili man ta makaangkon og kusog kung wala tay pagkaon, di ba? Gani pagut mo ta mukaon bidta kay basig mapas mo ta unya aron nga mabalik ang atong kusog. Ya atong panahona sa Old Testament, ang mga katawan sa Ginoo sige bagulbol. Sa pagawas nila sa Egypt nagbagulbol sa ni Moises nga Moises mamatay patyon babi nimo aning awaaw or aning nga deserto. Munang tagaimig pagkaon, tagaimig karne, tagaimig pan. Gitagaan sila sa Ginoo tungod sa kaluoy sa Dios silang kinabuhi, tagaan sila og mana. Kining mana pagkaon ni siya nga walay lasa.
Nga panis siya igsuon nga gikan gayud sa langit. Kunya una-una sa mga tao nga mabuhi kuno sila pag magkaon sila physically silang tiyan. Pero subo nga pamalandungon tungod kay ang mga tao sa Ginoo sige pangayo og pagkaon sa Ginoo para mabusog sila og mabuhi tungod silang kahakog pero nahimo silang masinupakon sa Ginoo. Wala kay pulong nagpainumdum sa ato ang nyawa gusto niya nga magsige tag tingwag mga butang nga makapabusog sa atong tiyan. Gani mga igsoon ang pinakaunang tentasyon nga gihatag sa yawa nga to sinugdanan mao ang pagkaon. Mo na nga sa atong kinabuhi numduman nato nga daghan kay mga tao nga nangasakit karon tungod kay sige kaon. Di ba? Ang gani o si natay mga igsoon dito si Lidako. Kanang motong nagstoryaanay sila tungod kay usog lagi kuno siyang mukaon niya. Mo lagi na hinungdan nga I believe nga si Lord wala lang siya nahigugma nato sa pamaagi nga gusto niya nga modong taog langit. But gihigugmat niya sa pamaagi nga gusto niya nga timan nato atong panglawas. Kana mo gati mga naibang tao nga ni prinsipyo bitaw nga ay mora gyapon bisan pag atong atiman natong lawas mamatay ra man gyapon ta. Yes, mamatay ra gyapon ta pero gisugo ta sa Ginoo nga atong atiman natong lawas kuno man templo man ni sa Ginoo. Ingon ang 1 Corinthians 6 na wala ba mo masayod nga kini atong lawas templo sa Ginoo nya puy ana ni sa balaang espiritu nga gusto ni Lord nga kining atong lawas atong atimanon nganuman pag atong gub-on ang atong lawas gub-on usab ni sa Ginoo mga igsoon. Munang ingon ang Bible ang tawo mabuhi dili sa pan lamang kun dili sa matag pulong usab sa Dios. So kining Bible mga igsoon nga kung gibasa og nasa atong mga altar importante na sa atong kinabuhi. Ngano man, mo ni guide nato ingon ang salmo nga ang pulong sa Ginoo suga kuno sa atong mga kinabuhi. Unya, kining Bible igsoon source sa atong kinabuhi. Kaya dagan sa mga tao karon nga pag may sugot na gani kag Bible, dagang mga likay, dagan kayo mo ikyas, dagan kayo mo balibad, dagan mo ganahan, pero sa diha nga na Kristohanon ko, dili wala gyud mi sugot nga mobulag nga akong kinabuhi sa Bible. Kay kining Bible dili ko nakaangkon og kabaguhan, dili ko nakaangkon og tinuod nga kalipay katagbawan sa kinabuhi og security sa kinabuhi. Na sa Bible natuluan ko unsaan pa kinabuhi nga matarong. Sa Bible natuluan ko sa natuluan ta igsoon sa grasya sa Ginoo nga mahimo tang mainampingon sa atong pangalawas. Pinagi sa Bible daghan kay gigitudlo sa Ginoo nga nakaayo sa atong kinabuhi tungod kay gihugma ta sa Ginoo. Amen. Muna dito mapalimbong nga magsige tag pangitag pagkaon na gitawag ko nga Kristiyan nga naman. Mudong lang sila og mga tigom-tigom nga naman tungod sa pagkaon pero og kabahay na ganing pulong sa Ginoo di na maminaw. Grabe taong kaon ra gyadto niya dili na gid kibaw maminaw sa pulong sa Ginoo kay para nila ang importante pagkaon sa lawas pero ingon ang Bible igsuon nga ang atong kalag nagkinahanglan usab og pulong sa Ginoo. Amen. Muna sa atong kinabuhi panganduyon unta nato ang mga pulong sa Ginoo nga dili lang ta para inong relihiyoso kundi kining ato ning kinikasing-kasing ang pingan sa atong kinabuhi tungod kay dakog kaayuhan ang mga pulong sa Ginoo ilabi na sa pagtintal sa kaaway. Amen. So sapat padayon tungod kay minglikay man si Jesus wala na tintal si Jesus sa paagi sa unang bitik sa kaaway na ikaduhang estratehya ang yawa di gud siya mundang para mapukan ta. Ingon ang verse 5 unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem ang balaang syudad o gipatindog siya sa kinatas-ang bahin sa templo o giingnan anak ka man kaha sa Dios ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo sapnayon kanila aron dili maigo sa bato bisan gani ang imong mga tiil. So aning taymat gidala sa yawa mga igsuon si Jesus ngadto sa pinakataas nga bahin sa kaning simbahan sa Jerusalem. Ningon siya nga kung anak ka sa Ginoo, nagingon ang Bible nga pag muambak ani nga pangpang, di ka mamatay kay luwason ka sa Dios kini mga anghel kuno muluwas niya. Amen. So ang punto ni Satanas mga igsuon, gusto niya nga si Jesus maghikog. Ambak ba kay naabi tayo ingon bitang Bible nga naabi tayo anghel nga muluwas nimo pag moambak aning pangpang. So mo nay gusto sa kaaway igsuon nga ilaron ta niya bitaw nga kining nga ang kinabuhi pag grabing problema ng kinabuhi, pag grabe ng pagsulay sa kinabuhi gusto sa kaaway nga susulan tag paghikog na. Aron matapos ang imong problema sa kinabuhi pagdili sa imong kinabuhi. Pero babantay minaw ta
Nga naman, sa panahon da igsuon nga dili maayo ang atong sitwasyon ug yang atakiyon sa kaaway ang atong emosyon, mo hinungdan nga sulsulan kaniya og mga desisyon nga dili gyud maayo. Mao bitaw nang ni panahon nga mag-away ang mga banak-asawa, unsa may hinungdan magdesisyon nga magbulag tang duha pero bahawasan na, di ba, ma-okay ra ang tanan, magmahay, maulawan. Nga naman gusto sa kaaway igsuon nga ato nagyugpot to ng atong kinabuhi. Nakinumdum mo sa dihang nakasala si Judas, gibaligya ni si Jesus sa pila ka mga sinsilyo lang na na-realize niya nga ato yung gibuhat sayop di ay mo taingon siya giitsa niya ang mga salapi ngadto sa mga relihiyoso nga mga leader unya ingon siya nagmahay siya unya siya yung gibuhat naghikog sa igsoon. No naman gusto sa yawa nga tungod kay daghan kay tang problema sa kinabuhi, gusto niya nga putlon ato ang kinabuhi ibabaw sa kalibutan. Pero sultian ka na ko igsuon nga kay Dios na to. Amen? Natay Dios igsuon nga sa panahon nga wala tay paglaom, sa panahon nato nga wala nay chance ang kinabuhi nga mabag-o pa ta, pero ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga sa salmo na may mga panaghilak iba sulod sa kagabion apan sa sunod sa buntag na ay kalipay mga igsuon. Amen. Ayaw huna-hunaan nga pag makasala ka grabing sala wala nay paglaom ang kinabuhi. Ayaw na hunaan nga pag mag-away mo sa imong asawa o sa imong banaw kanang di na mo pwede magbalik. Ayaw na hunaan nga pag mabungkag ang pamilya magkatibulaag mo di na mo maguli. Nga naman diya sa Ginoo na ay paglaom. Manang di gid nato himuon nga rason igsuon nga atong puton atong kinabuhi kung daghan kag problema sa kinabuhi. Nga naman dili gid na ang solusyon sa problema. Nga naman wala nagsugo ang Bible nga ang tao pag naay problema magbigti. Nga naman pag ang tao maghikob gipasabot niya gipatay niya ang iyang kaugalingon. Kay patay baya ang mupatay og tao, di ba? Aw sala baya ang mupatay ka. So kung imong patyon ang imong kinabuhi, nakasala na tatubangan sa Ginoo. Mo na nga dili gid assurance nga pag putlo na to ang kinabuhi ibabaw sa kalibutan matapos na ang pag-antos. Kay wa gasugo si Lord nga maghikog ta. Impierno ang padulngan ana igsuon mo na nga sa atong kinabuhi magtabanganay tag-ampo. Mo na ako as a pastor iampo pug ninyo nga nagbagwali sa pulong sa Ginoo kadili ilalim ning magdala kag simbahan na laglaig mga batasan, laig prinsipyos kinabuhi unya napay mga problema nako unya dalon baya tanan. Sa usa ka pastor dili lang ko magdala sa akong problema kun dili dalon usab nako ang inyong mga problema. Ni mga panahon nga magampo ko nga maghilap tungod kay dili lang ning kinabuhi ibabaw sa kalibutan apan salamat sa Ginoo kay sadang ingon ang Bible sa 1 Peter 5:7 itugyan tanan natong mga pag-ampo kaguliyang problema ngadto sa Ginoo nga naman nag-atiman og nagpangga siya nato. Manang salamat sa atong Ginoo mga igsuon kay siya din nag-atiman og nagpangga sa ato ka. Mo na sa panahon nga wala na tay paglaom og daghang problema atong iampo sa Ginoo. Nga naman naapay paglaom diha sa Dios. Mo to unang bitik unsa ganito pagkaon. Nya ikaduhang bitik gusto sa yawa nga maghikog ta. Ikatulo mo ni bitik niya. Sa verse 8 ay dayon. Ingon siya, unya gidala si Jesus asayawa ngadto sa usa ka hapog kayong bukid og gipakita kaniya ang tanang gingarian sa kalibutan og ang ilang kanindot. Ang yawa miingon ihatag ko kanimo kining tanan kun moluhod ka og mosimba kanako. Grabe no? Ingon siya nga Jesus, nakita nimo ning tanan, ako ning ihatag nimo kung moluhod ka nako og mosimba. May minaw ha, tungod baya sa garbo si Satanas gitagam sa kalibutan. Kay gusto niya nga simbahon pud siya sa mga anghel. O niya aning panahon na gusto pud niya nga simbahon gud pud siya bisan sa Ginoo. Pero giminsa si Jesus, verse 10 mitubag si Jesus pahawa sa Satanas. Ang kasulatan nag-ingon simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagari. Busa ang yawa mibiya kaniya og unya nangabot ang mga anghel og miatiman kaniya. Sugyan ka na ko igsuon nga ipariman sa yawa sa atoa nga ang pinaka-importante kung butang sa atong kinabuhi ang kalibutan. Minaw ha, dagan sa mga tao karon nga walay panahon sa Ginoo, sige ra og eskwela, sige ra og trabaho, sige ra og negosyo, ang sige pangawat sa gobyerno, puro kwartal na legyon na huna. Usanas pamaagi nga nagsimba pa siyawa igsuon pag wala kay panahon sa Ginoo. Amen.
maabito na nga pagdita makasimbag Domingo natin Bible study. Usa nis pamagi nga maparemindan ta nga ang Ginoo gyud pinagkalabing importante sa atong kinabuhi. Sa Sibilya gamay ra sa manimba didto. Pero di ko maingon nga di ta manimba kay gamay ra man ta. Dahil panahon nga kuha na may manimba didto, pito lang mi kabuok. Pero nagpadayon may igsuon kay ang pagsimba dili man sa kadaganon sa tao kundi ang Dios nga atong gisimba. Amen. Mo na nga igsuon pinunduman kanako nga bisad pag kanang maangkon na nato ang kadato bahandi sa kalibutan. Unya ingon ang Mark chapter 8 verse 35 to 39, iasaman sa tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan pero ang iyang kalag maglangoy sa kalayo sa impierno. Munas tong kinabuhi mga igsuon, bahala gotay kadato aning babos kalibutan, bahala og maglikay na tas mga pagpagkasala, maglikay na tas atong ganahan sa una, bahala magantos taan ang mga butana nga anuman. Ang importante nga atong kalag dili maglangoy sa impierno igsuon. Amen. Ingon ang Bible nga walay pagtapos ang atong pag-antos sa impierno kung mudong ta didto. Ang tsansa na aragid sa kalibutan igsoon samtang buhi ta na apay tsansa mo lang. Ingon ang Bible nga seek first the kingdom of God and His righteousness and all these things will be added unto you. Matthew 6:33. Nga unahon nato pagpangita ang gingarian sa Dios o iyang pagkamatarong nga naman ihatag ang tanan sa Ginoo pag once unahan to pagpangalagad ug musimba ang Ginoo mga igsoon. Amen. Mas tong kinabuhi dili ganahan gid ang yawa igsoon nga padayon tang gamiton sa Ginoo mga lagad sa Ginoo og kining padayon tang magbuhat sa pagbubuton sa Ginoo mga igsoon na mangita gid sad mga pamaagi aron kita muundang matapos tong kinabuhi tungod kay dili siya ganahan igsoon nga makadong tas kinabuhi walay katapusan. Magbantay ta kay ang yawa amiguhon ta niya una. Tagaan ta niya mga butang nga ganahan nato unya pag ato na ning mabuhat mapukan ta makasala madisgrasya og magmahay iya tong ikondenar nga wa tag higugma sa Ginoo nga wala tay pulos nga dili ka mabagko sa imong kinabuhi pero sultian ka nako igsoon diha sa Ginoo na pay paglaom. Amen. Maningon ang 1 John last na ni mo man ko ingon ang 1 John chapter 2:15 to 17, ayaw higugmaa ang kalibutan ug mga butang sa kalibutan kay ang gugma sa amahan wala ang mga butanga. Ang kaulag ang kaibog sa mata ug ang garbo sa kinabuhi apan ang nagtuman sa kabubuton sa Ginoo dili mamatay kun dili may kinabuhi walay katapusan mga igsoon. Kaya ang mga butang ibabaw sa kalibutan mga hanaw lamang apan ang nagtuman sa pulong sa Ginoo o kabubuton sa Ginoo may kinabuhi walay katapusan. Amen. Murang sa aning balayag yun bahala og kita rin mag Bible study